Ako sa ning limpyuhan ang kuan mga idol. Akong tires kay pete daghan nagpintal. Giapil magpintal sa akong asawa ang tiles. Tagbaw hinung kugnos-nos ani. May gani na adunay tiner. Pagnusan ko ning tinuod kay perte naman ning kahian ning kuhaon ning kuan pintal. Tuol ning manihuon ning trabaho kay samtang nga di off man ko ari sa kudres akong kuan ikaduhang trabaho. Ako ning nusnuson kay pite daghan nagpintal oy napisik-pisik ako ning dadag pintal so murabi akong nagtagay ani muram ni og kaning gin bilog ni akong gida sus may biyaim no ning gin bilog limpyo jong tinae ani bagnos tagmayo ani ay happy tarbanin na humana ako lang ning anam-anamon og limpyo ay para di sa tamauwaw ba nga nay muabang hayahay sa sila diri maglingkod-lingkod ning kuanan tarungon og limpyo sinaw na kuha na yung mga pinisik nga pintal ang uban itagay lang ni nako gin bilog mo ni para jud gin bilog pero tiner na ako nang para limpyo para mix mas pintal pwede sa limpyo. Thank you for watching mga idol.